silang Pero, gusto. ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini maong silot ang kahayag man sa kalibutan. Apan gipalabi sa mga tawo ang kangit-ngit kaysa kahayag kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag. Ug dili mo duol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduo sa kahayag. Aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Unsa may buot pasabot ana nga word. So naana siya duha ka kanaang klase nga tao. Ang tao nga nituo sa ang Ginoong Hesus ug ang tao nga kanaang wala nituo. So ang mga tao nga nagtuo kang Ginoong Hesus, of course nakabaton sila og kaning mga tao nga nasa kahayag, kanang willing sila ba ma-expose, willing nila ipakita ang ilang mga sala o ilang hinusulan di moduo sila diha sa Ginoo. Pero napod ni mga tao nga dili ganahan mo dili mo duol sa kahayag kay kahadlok sila nga ma-expose. Dili sila ganahan nga mahayagan ang ilang mga dili maayo nga mga buhat, mga sala. O nagpabilin sila ana-ana nga sala, di ba? O unsa ba resulta ana? Ang resulta ana is ang worst nga resulta ana is mahimong makasinati sila sa silot. O diha sa atong gibasa kay ang tanan nga motuo sa anak dili silutan apan kadtong dili motuo kaniya gisulutan na kay gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. So maski di ay og buhi ka nya kung kana ang dili ka maghinusol, imo nang nadawat ang consequence sa imong dili pagtuo. So mamili lang ka danha. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios.